Kay hallelujah ang atong pagpangalaga igsuno tawagan nagmaligam-gam dili kailangan ko kag init o usa na bugnaw kay kaingon ra ang pulong sa Dios nga iluwa ka. Hallelujah. Walay magtotoo malig-on sa iyang pagtudiya kang Kristo. Mahimong magbadaugon nga walay tabang o panalipod sa ubang mga magtotoo. Nagkinanglan kita sa usag-usa nga magpabilin nga matinud-anon sa Dios taliwala sa mga pagsulay kalisod o pagsupak. Hallelujah mo na mga igsuno na mahimong magbadaugon nga walay tabang o panalipod sa ubang mga magtotoo. Nagkinahanglan kita sa usag-usa nga magpabili na matinud-anon diya sa Dios taliwala sa mga pagsulay kalisod o pagsupak. Hallelujah man ang mga igsuno na maabot man ang mga pagsulay diya sa diha scholar nga si Dr. Mupat nagisgot sa mga dili musimba tungod kay nahadlok sila sa kaumotong uban mga igsuno na dili musimba kay gibiyay-biyay sila sa ilang mga higala ug ang pamilya nga naman dili sila modawat na ang ilang pamilya nagsimba o born again. Hallelujah. Hallelujah. O kung imong ikaulaw ang Ginoo igsoon kaulaw sa kanya. Amen. Amen. Hallelujah mo na ang dili na to ikaulaw nga ang atong pagsimba o mangutana sila unsa man ka. Nga naman kay tinuod man ang atong Dios na atong gilagaran. Ang uban na ni kamo. Hallelujah. Nga naman makit-an gayud na tinun-an siya. Hallelujah. Dili nimo gitago ang imong kaalam. Nga naman ang kaalam na gihatag sa Ginoo mga igsoon. Hallelujah. Muna ay muhang sulti ang kamatuoran. Ug ang kamatuoran maghatag gayon og kagawasan. Kamo sa dayag nagsugid nga si Jesus o dili kamo sa ubang magtotoo. Amen. Sa mga ngalan sa gihatag sa Ginoo sa iyang iglesia, mao ang lawas ni Kristo. Nga siya mismo ang ulo. Si Kristo ang pangulo sa simbahan. Hallelujah mo na igsuno ang kini nagtuot kanato na makiguban sa ubang magtotoo. Karon ikaw mao ang lawas ni Kristo ug ang matag usa ka bahin niini. Hallelujah. Og si Kristo ang ato ang ulo. Alay kog basa sa unang Korinto 12:27. Ay kaduha. Unang Korinto 12:27. Usa ka mong tanan lawas ni Kristo ug ang usag-usa bahin. Amen. Hallelujah. Kung unsa gani ang gibati sa usa, di ba? Kay usa man ta kaulo ni Kristo mabati usab sa usa. Amen. Amen. Hallelujah. Kung sakit ang usa ka mata mabati pud sa kamot na naay gibati munang tinuod ko na usa ta kalawas diha ni Kristo igsoon. Niini gipakita sa Dios kanato ang bili sa matag miyembro ug ang ilang importansya sa lawas. Sa usa ka lawas sa pipila ka panahon ug kinahanglan nga andam sa paghatag og tabang. Amen. Hallelujah. Kinahanglan ang usa ka hallelujah usa ka lawas igsuon na sakit sa pisikal atong makita kung iyon sa ang lawas sa pagtrabaho. Ang kamot dali nga maulihok aron sa pagtabang o paghupay sa kadaot nga nagtinguha sa paghupay sa kasakit. Sa mauusab nga paagi sa lawas ni Kristo kita kinahanglan magtinabangay sa usag-usa nga maghatag og pagdasig sa panahon sa pagsulay. Amen. Amen. Hallelujah. Sa mga pagsulay igsoon na may mga kalisdanan maabot kailangan gud natong basigon ang pagpabilin sa mga nga malig-on og lig-on. Samtang ang dili na Kristohanon lisod mahimo tingali kita nga kapuyon sa paglangoy, batok sa pagdagayday sa opinyon og matapos sa pagpakasala. Kinahanglan naton nga mabinantayon nga ipatuman ang tambag ni hakig ambit kinahanglan may tabo sa atong kinaiyanhon palibot og sa dagan sa normal nga adlaw-adlaw nga kinabuhi. Sa pagkaon, pag-istorya sa telepono, pagbisita sa usag-usa, pag-apil sa mga nagkalain-lain kay liukan sa simbahan. Amen. Hallelujah. So, na kinahanglan natay oras sa pagpaambit, pagsulti sa pulong sa Dios mga igsoon.
o pag-adto sa pagkaano sa mga life group ina na mga igsoon para mawala ang imuhang kaula o mawala ang matag usa. Limbawa na siya mga diliran niya isulti ang naday siya problema. Usa na to pagtabang kung dili siya mo sulti. Manang kailangan gud sa matag usa na ato siyang unsa ni nang pakikipag-ambita sa matag usa. Amen. Namo hatag og kalinaw sa Amen. inyong utok. Amen. Hallelujah. Sige, padayon ta. Samtang sila kulang sa Dios nung kaalam og mahimong muhaylo kanimo sa paghimog mga desisyon nga ikaw magbasol sa ulahi. Amen. Hallelujah man na mga igsoon, nalikaya nato ang dito ta mo storya sa atong problema sa atong Amen. og mora ta sa kapastor. Okay. So, God bless.